Tatagan ko kayong banyos. O, ade. Agaw to kunop ti pagbanyos ini. Oh, sige, Manong. Tapos, tatagan ko kayo mo tambal para di na bumalik. Oo, ano man? Amo init pag kinauna. Oo, gadat ka ubos ini. Pag sinamsama lahya. Grabe yan ang abulan. Kulang yung customer. Diri pa rin unang abulan nga. Damo natero ka kwarta. Grabe ka pag papaso duro. Oy, Mano! Oy, ikaw na mo tuyo. Ikaw ito na akong gititi ng balon na noon, ha? Ay, oo, ako. Ano ba, kumusta tayo mo lawas yan, ha? Ay, buyag, na uli-ulian agad man. Kondisyon na taklaw sa ng problema. Kaya ano? Waray ko man yan na, kuhan customer, may hanap pero naka-adlaw. Kaya ano? Ambot, nagluya man yan at panambal. Kuhan, bangin mo yung mga kilala ka nga may sakit. Dada ka dihakon, kay Mar, kaman mo pa'y kinatambal. Taano matatong kondisyon? Kuhan, inin, 50% ka, ha? Ha? Sigurado ka? Oo, 50%. Ay, Sid niya, kung may nakakilala nga may sakit, sid niya nga diri mahal man ngaro, ha? Oo. Sige. Amulad to. O si makadik ka na yan? Oo, dada ka di, ha? Mapenda kung makadaran customer nga di. Amo na ba yun yung dahon ng para uro-uro? Kabulan na yun nga pag pinugsiton. Oy, pare, naginano ka ito nga mga daon nga da? Nanguha ko pari kayos kabulan na tayo kung tiyan nga. Naginululon ka tapos siniguro pagsit dinit akong kuwan. Pare, mawawala natin yung problema kaya may ada ko kilala nga tambalan mo pa ito nga natambal. Ay, palihain. Ato dito, Sige, barato pagod la magkuan, manukot. sige, pwede kayos kabulan na yun nga akong ginidara. Pakaniya na lo. Hindi na kumakagad to patambal. O ta, din ani ka lang magulat. Oo, nila ko pwede kasi kadapitan ko na pagsit doon. O sige. Hulat la din katulaton niyo balaya kay makaton la ka. Sige, pwede. Sige. Pakaniya na gud. Yan na pwede. Kabulan na ko din eh. Oo. Sige. Oh, salamat. May nagugigap. Parang nga magkabuutan, magdadarangan yung tampalan na akon. Baka di ako. Mopay ko na itong tambalan. Yan ang kinaluoy na kadtong nga taon. Yan ang kay naguro-uro. Usa nagud kabulan siya pag-uro-uro. Mopay. Oy, ano? Nakatara kayo napatambal? Umayada. Ano man? Ato na service ka. Ay, oo. Wala mo na nadadang adi. Waray kay naginuro-uro sa nakabulan. Kabulan. Oo, pwede updong ko ikaw nga to. Oo. Sige, kabaraka, 50% ka. Pamiling lahat, pamiling. Oo. Alay ko ako na akong banyos, yan ang tambal. Oh, Ha? sige. Dala. Oo. Mopay kung kuha to dayon kay para naluoy na kadtong nga tao. Tara, kay visit mo ulian. Oh. Hay, narayo. Oo, radyo ay. Pero sige. Amo tagi tatambalan ni Turo-uro. Kaya ano ni mo pagdara-dara ini? Tambal ini, hey, papakaon ko ini. Tara. Nagtato. Banyos ini, banyos. O sige, tara nga Tara. Oh. Amo ini. Amoy niya. Hay, may ito sarado man. Yan la, hulat la. Mopay. Ano? Oy, amin na ginururo. Amoy niya. Malayo duro to minaawat. Oo, mano. Ikaw ang tambalan. Ako. Si, maulan ito, maulan. Sige, salamat, mano. Sige, usumag ka mo. Usumag. Tara. Pare, may da pagkakatong kay magiinom pa kami ni Madi, pwede. Bali, o ka na la. O sige, ikakato ko na lang yan. Ano mo, ay kabaraka ha? Basta ha. Oo. Sige, mauna. Kanina ka mo mga pistik ako. O sige, hinay. O sige. Di, ating ko na sa kuptatambalon. Dako guton hatag niyan ni kung na tong tambalan ha akon kay aniya sir nga akon 50%. Kung dira to 3,000, 2,000. Hulat-hulaton ko lang nga diha bali makadi ako. Grabe ka papaso. Ano man, kumusta tayo? Okay na, Inaabot yan ha? Okay na, mano. Okay na may napugsit? Waray na. Mahumok na akong tiyan. Maraming salamat ha. Oo, wala problema. Tuan, tatagan ko kayong banyos. O, ade. Agaw to kunop ti pagbanyos ini. Oh, sige, mano. Tapos, tatagan ko kayo mo tambal para di na bumalik. Oo, ano man. Amo init pag kinauna. Oo, gadat ka ubusin eh. Pag sinamsama lahya. Pero ka, adlaw yung pag ginaon. Gadat ka ubusin eh, apat. Oo, amot pag Sige, kinauna. mano. Sige. Ini nga resita ni mo ha akong tututulong ko pa ini. O di, re. Pag kinit talay na eh. Ini nga upat, gadat ka ubusin eh. Okay na ito, basta ini. Aga, utukunop tin pagbanyos. Oh, Ha? Sige. Pero man, imo sukuta akong pagtampal. Ay, kabaraka, kaya nagulak mahal man ngaro. Kuan, 10,000. 10,000. Oh, 10,000 na. O sige, wala problema. Basta di rin ako. Ah. Di na purot. Nakapuro barato ka na, kaptang ko. Nakapuro barato ka na. Salamat, mano. Salamat. Binas ka kung nga akong ka nagpatambal. Sige, mano. 10,000 ini. Ibanan ko na ni 500. Itong 10,000 doon. 10,000 eh. Sige. Sige. May magulol nga na truti mo lawas. Bil nga lang dudit. Oh, Ato sige, nga sige. usa nga tawa. Salamat. Sige. Salamat. Makadi ako kay may napag-service Oh, niyo niyan. oh. Kadi ako. Uy, salamat. Nauligyap ako yun yung mga tambal mo. Pa'y ko di maano nga natambal. Makadi ako.
kaya bahin nga tambalan nga pisteya. Tulat-tulatong kulaya din ni. Oy, Oy, salamat kay ato ani ka natin na. magyap na iya. Na iya, malay na niya. Kuhan din kay may niya pag inururos ka bulan. Ano na mong commission, kapti daw wala yun. Ay, salamat. Dako magkakwartet yan na. Kundiri 2,000, 3,000. Dako na king ko na iya, Jismil. Ay, mo okay. Ade. Salamat, good. Ade. Maka, middahin. Bale, 60 ito, 60. Ay, ganito, banyos. Bado nga pinisti ka. Kaya mula ito. Salamat ka nga, nga 60 na kinahatagay mo, kaya di ba 50%? Dapat nga ni 50 na M. Bado nga pinisti ka. Kaya pira ba ito niyo hunanin mo itong 50%? 50 na mo. Makadi ako kay may dapat trabaho dito ngayon ba? Bado nga pinisti ya. Huna kumat nga 50% to nga kami. Ano yung ginhatag? 50 lang nga yan. Pinisti din at makotro ako nga tambalan. Piste ya, makadi ako.